Salmo Kapitulo 141. Pag-ampo panahon sa gabi. Nagsampit ako kanimo o Ginoo, tabangi ako karon. Dungga in taon ako, isigsampit ko kanimo. Dawata ang akong pag-ampo sama sa insenso, o ang akong binayaw nga mga kamot ingon nga halad panahon sa kagabion. O Ginoo, butangig magbalantay ang akong baba, bantayi ang akong mga ngabil, ilikay ako sa pagbuhat og daotan, og sa pagpakiabin sa daotang mga tao sa ilang pagkamakasasala. Ayaw ako pasaluha kanila sa ilang mga kumbira. Mahimong silutan ako sa usa ka taong maayo, ug badlungon ako niya uban ang kaluoy. Apan ayaw itugot nga ang usa ka taong daotan magdihog og lana sa akong ulo. Kay kanunay man akong nagampo, batok sa daotan niyang binuhatan. Kun itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa batong pangpang, mutuo na unya ang mga tao nga tinuod ang akong isulti. Sama sa kahoy nga gibugha, makatagkatag unya ang ilang mga bukog sa baba sa Siol. Apan ako, o Ginoo nga Dios, magpadayon pagsalig kanimo. Nagkinahanglan ako sa imong panalipod. Ayaw in taon itugot nga mamatay ako. Ilikay ako sa mga litag nga ilang giandam kanako, ug sa mga laang sa mga makasasala. Maunay untag kabitik ang mga daotan sa ilang kaugalingong mga litag, samtang ako moagi lamang og makalikay sa kadaot.